Oh, mayong hapon. Today is my birthday. So birthday man, simba ta. Alita dari sa sulod. Dili ay. So simbahan din sa kuan din sa Sacred Heart Church sa Bahrain. So today is March 18, 2026. Padoto sa dagkutana na ni. Dagkot sa ta. Dagkot to sa kuan. Electronic candle, muhulog ta niya musigang. Ini dagkutana nila. Ito ang dagkot. Itim. Sika na. Dire. Oh ya, sika. O mana man dagkot, so sulod sa ta diri sa kuan sa simbahan jud diri ta magkuan makampok uhod ta diri ilang pustahan diri na sulod na ta mo na ilang altar diri ta buluod hilom sa taani. Uli na to. Order taglechon belly. Friends po. Di, yung family. Solo po. It. And hindi mo family dito. Oh. Is it upstairs? Ha? Is it shop? Chop? Opo. Pwede din. Sige. Ano yun? 1 kilo yun? 750 grams. 750 grams. Tripod. May transfer lang. Pakitan lang. Ilan ko sir Sa transaction? Opo. 8 o'clock yan, best. Cubes yung ano niya sir, pachino. Ha? Maliliit po. Wag na i-chop. Oh, wag na i-chop. Okay. Pagkala ko i-chop sir. No chop na lang daw to, best mamaya. Sige sir. Oh, sige. Oh, di ara. Nakuha na ako ang lechon biling putol. Anda ako nag-iwa. Ako na nag-iwa-iwa. Oo, ni. Kabi-kabi na good. Ginagmay lang. Tapos ng birthday. Tapos na. Oh, wala na. Oh, inuman. Oh, may ano pa to, blood pressure. Saan na to siya? Lari na to siya. Paksak na. Wala na. No more. No more na. Kuya na.